Ladies and gents, mga bay ug mga day, ani yan na ang very first nga horror confession nga akong basahon para ninyong tanan. Ang title sa confession kay Apartment for Rent. Ako din si Scarlett, student sa morning, then cake decorator sa gabi. Independent ko na pagkababae, nayuyab, pero layo mi. Usaha mi magkita. Believer ba mo sa ghosts? If not, parehas ta. Pero naglahi ni sukad atong nagrenta kog apartment. Ato nga time, second year college ko, nihawa ako sa boarding house nga akong gipuy-an, kaya di ko gusto nga na roommate and such saba, hugaw, magkinawatanay pa usahay. So nangita kog pwede na ako nga mabalinan. Ato nga time, sakto kaayo nga nay apartment nga bakante. Luma siya, pero okay man ang room. Naapod nga nagaboard. Ako ra usa sa spacious kaayo nga kwarto. Naay cabinet, vanity mirror, ug naay CR sa sulod. Although, ang lababo kay nasa gawas. Natingala ko nganong dako ang kwarto. Double deck pagani ang kama. Okay man siya. Mayamanin na apartment kumbaga. Tapos 2K lang per month. So I asked the landlady, nganong mura lang? Ana siya nga, mao na lang man good na ang room nga vacant car. Dugay na pod nga walay napuy-an, so gipalas lang namo ang rent para ma-occupied na. So ako, since gipit lagi, ning okay dayon ko. Ning balhin ko later that week, na akong uyab ato nga time ang pagsulod pa lang namo sa Roma. Ni ana din siya nga, babe, bugat lagi ang ambience ani imong kwarto. So natingala ko kay ako, wala man jud ko'y alamag anang ambience oy. Nitubag na lang pud ko nga, basin na baguhan ra siya. So nang limpyo na miniya, dayan ang arrange. But then kanilagi akong uyab nga observer kaayo. Ni ana siya kalit nga, babe, ang pwesto sa kama ba? Kay bali na to. Lain manggod nang pagmatani mo kay portahan dayon imong makita. Murag na ay haya ba? Sumoto, nga gilahi na mo ang pwesto sa kama. All is set. Nauna ko gahawa sa iyaha sa akong apartment. Di na lang nako siya nga ibilin ang susi sa landlady paghawa niya. Busy kay ko ato sa bake shop. Then pag-uli na ako, mga past 11 PM na, natingala ko kay nganong nabalik sa dati ang pwesto sa kama. Gitext na kong uyab kung gibalik ba niya sa dating pwesto ang kama. Pero yung reply nga makasyak gamay. Mingon siya nga, ha? Wala uy, nganong ibalik ko na ako sa dati na. Sumoto, wala na lang na ako gimain to kay kapoy lagi. Ako nahuna, ang landlady lang to kay basin bawal mag-rearrange o gamit sa room. Nakatulog din ko ato kay tungod lagi sa kakapoy. Until 3 AM nakamata ko galit. Di man ko kaihion, di ko uhaw. Ni-check ko sa akong phone anto may horror. Last text sa akong uyab kay, babe, wala na ko nahatag ang susi sa mong landlady kay wala manggod siya.
magpa-duplicate papud ko para sa kuha. I love you. Pagkabasa na ko ato, wala ko katulog after that. Sa pangupat na ako kaadlaw dito, 1 PM na human akong klase, pero 6 pa ang duty nako, so I decided to rest. Gisarado na ako ang mga pintana, nyagi-on ang electric fan. Half asleep na ko ato, pero naka-feel kog something na tugnaw sa may tila nako. Isnab lang na ako kay abi na kog electric fan. Minutes later, grabe naman kabugnaw. Murag na ay gahimas unsa ba. So I decided to turn off the electric fan, pero naka-off na ang electric fan. Gikaban ako ang switch sa suga kay dulom ang kwarto nako. Pero dili magsiga. Burn out. Dali-dali na akong giabre ang portahan, then timing jud pag-abre na ko portahan na ay nagtulak sa kuha pagawa sa room. Nya gibundakan kog door. Nagpabaga na kog nawong. Hapon na to, 4 PM. Sakto nga niabot ang katapad na kog room. Nagpaoban jud ko siyaha og ili sa kwarto kay di na makaya ang kahadlok nga akong na-feel ato na time. Then pagka next evening, wala ko yung duty sa bake shop, so nag-decide ko nga malaba. Upat ang lababo dito. Duha, both sides. So pagsulod na ko dito, naay isa ka babae. I assume nakauban ako sa apartment to na girl. Nakatilikod siya sa isa ka lababo na unoccupied. PSDI, ang tulo ka lababo occupied apil iyahang gigamit. So nipwesto ko sa iyang likod, talikdanay minduha. Pag miingon ko nga, "Hi, ako day si Scar, bagong nag-occupy dari." Pa-friendly effect kayo ko eh. Niyana ara siya kalit nga, "Hawa dari, di ka gusto." Tugnaw kayang tingog, as in makapanindog balahibo. Gipakusog niyag maayo ang agas sa gripo. Wala pa na ako siya gilingi kay nahadlo ko sa iya. May anak ko nga, "Ha? Nga naman, diyon sa dayti ka?" Then iabot lag kalit ang katapad na kong room. Then ang utana. Ang utana siya nga, "Ate, kinsa mong kastorya?" Natingala kayo ko. Paglingin ako sa likod, walay tao. As in, wala. Pati aga sa tubig, wala po. Ultimo palanggana, uga kayo. Imposible nga mula po siya kay dingding na dayon to. Walay gawasanan except sa portahan nga kilid lang nako. Halos makuyapan ko. Grabe, namugnaw ko gayo. That night, I stayed at my friend's boarding house. Dayon pagkaugmaan na, ning balik na ko sa apartment. Gibaliwala lang na ako siya. So effective man pod, kay wala ako'y na-encounter mga pila ka days. Until Monday sa kadlawan. Nagdamgo ko nga naigatuok sa ako nga babae. Kahilak. Dili mahitsura iyahang nawong. Kinapahawa ko niya sa apartment.
Nikuha daw siya og kutsilyo. Then gisamaran niya akong liog. Grabe nga damgo. Pero naputol to siya. Naputol kay grabe ng panuktok sa mong landlady. Iguban ang portahan ako sa mong boys nga nagstay dito. Pagpasiga og suga, kalat kayo ang room. Sobra. Then I suddenly felt a warm liquid running down my neck, pababa. Pagkikap na ako, that was blood. Gipangita din ako ang salamin. Pagtanaw na ako, even our landlady nakaingon nga, kinsay nituok nimo? Naunsa ka? Grabing syagit nimo. Nganong nagkadugo kay Scarlett? Then, it went black. Nakuyapan ko. Dayon pagmata na ko, naan ako sa balay sa landlady na mo. Then it went clear to me. Namatyan da ito nga kwarto. Na ay nag-suicide nga babae. Graduating na siya. Ambot daw unsay rason nga nung di niya mabiyaan ang kwarto. Pero dito siya namatay. Nabuntis day daw to, and reports said nagi-abort niya dito ang bata bago siya nagpakamatay. Even ang mga tapad niya rooms moingon nga bisan walay tawo makadungog sila og hilak. Usahay na ay manuktok sila ha. Saway pagduha-duha, nitawag ko sa akong uyab. Busy pa to siya kay OJT nila. Civil Engineering ihang course. Pero pagkabalo niya kung sa nahitabo, nagdali-dali din siya adto dere. Pagkatubang niya sa landlady, dito na siya nag-confess. Ngayon siya nga, tagna paligi ko, naadyo'y iba sa room nimo. Pagsulod pa lang nako daan sa kwarto nimo, nakita na nako siya sa likod sa parador. Abi na kog tao kay ning hawa araman pud og galit. Siya na dayto. Pag morning ato, nanghipos na dayon ko gamit nako. Kitabangan ko nila. Pero before nako gisrada ng kwarto, kita jud kog image sa babae nga naa sa gilid sa kama nga galingkod nga nakatalikod sa moa. Imposible nga tao to, kay bisan landlady di magpabilin dito na kwarto. Nanahid na lang ko sa iya, na may anak ko nga. Pasensya lang ha. Punta, mapasaylo ko nimo. Wala mang good ko kabalo. Pagka-close na kog door, naihangin nga tugnaw kayo. Nalipay na guro nga wala na nag-occupy siyang kwarto. Nibalin ko sa laing boarding house, so far, wala na may others. Okay na. Na mali lang jud kog pili atong sa una. So kung advice sa mga naminaw karon, di mo patakag occupy o gamit nga wala mo kaila o wala mo kabalo sa story. Mawalan to, naiuban nga di jud mo to o pero naara na sa inyo. Kinahanglang dawaton nga dili lang daw ang lisod makamove on, pati pod kaluluwa. Basi na ay makapaminaw ani nga kaila sa kuha or na familiar sa apartment. Kabalo ko na kabalo mo sa story. Sa maora to, Ciao. Scarlett, Room 6.